Sa laing balita, 50 ka mga karusa musalmot sa halad sa pagtuo 2026 nga gipasigdahan sa Kapitolyo. Reports Grigi Magdadaro. Live report. Yes, mabot sa 50 ka karosa sa nagkadayang munisipyo o syudad sa probinsya Sugbo ang musalmot sa halad sa pagtuo 2026 sa mabot Agosto 29 tuig 2026 sa may Cebu City Sports Center. Gipasugdahan sa gamahanan sa probinsya Sugbo ang halad sa pagtuo. Nagtingwa nga mapakita ang kaabunda sa atong reliyon o kulturang tradisyon sa mga lungsod o syudad sa probinsya Sugbo. Pinagi sa magpasidungog sa mga patron, pinagi sa presentasyon sa ilang mga karosa. Ang prosesyon sa mga karosa pagkasugdan alas 2:30 sa hapon nga manukad diha sa may Cebu Provincial Capital, labay sa Fuentes Menya Boulevard sa di pa matapos sa Cebu City Sports Center. Bisan kung way foot procession nga may tabo, ang publiko mahimo ra nga makatan-aw sa paglabay sa mga karosa sa ilang malabyan nga ruta. Usa ka santos nga misa diin matag munisipyo ug syudad adunay usa ka pari nga giimbitar ang ipahigayon atol sa eskutan nga kalihukan. Isod mo na dayon ang pagbindisyon sa mga karosa. So dinay mga usa ka halad nga sayaw o mass dancing nga panguluhan ni Governor Pamela Pambray 4 uban ang mga pari o mga opisyalis sa gobyerno usab ang ipahigayon. Tulo ka mga local government unit kon LGU nga mao ang lungsod sa Alcantara, Cordoba ug Bantayan ang di makasalmot sa mong kalihukan. Gumikan kinatunong usab kini sa ilang mga kapistahan. Ang maong kalihukan kani pasundayag sa pagtuo o girebrand sa Kapitolyo isip annual nga selebrasyon. Din tinguha nini mo ang pag-ipon sa kasulimni sa pagtuo ug ang festive spirit sa mga kapistahan sa kalungsuran. Gikatagdang pasundayag usab sa kalihukan ang 7 ka mga festival sa probinsya Sugbo nga mo ang sinulog sa Carmen, Tuba Festival sa lungsod sa Borbon, Bisnok Festival sa lungsod sa Manhog, La Torta Festival sa lungsod sa Argao, Hinulawan Festival sa Dakbayan sa Toledo, Dagitab Festival sa Dakbayan sa Naga, o Kabkaban Festival sa Dakbayan sa Karkar. Ang tanang misalmot ng munisipyo o syudad gitagaan og 2 milyon pesos nga subsidy aron ikapasar o ikasapar sa ilang gasto sa transportasyon, pagkaon ug uban pang logistic. Giparehag ni Rowena Montesilio, ang pangulo sa Cebu Provincial Tourism Office, nga ang preparasyon sa mong kalihukan ila na karong gisubsob aron masiguro nga ang pagpahigayon ini walay kakulian kalabot sa seguridad ug trapiko. Dugang pa ni Montesilio nga libre ang mong kalihukan sa publiko apan maabot lang sa 2,000 ka mga lingkuranan ang mahimong malingkuran sa mga butbutan-aw sa kalihukan. Pinaagi kini sa first come first serve nga basis. Ang ticket ay pudapusab sa entrance sa gate atol sa adlaw sa kalihukan. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus Soft Gel Capsule. Gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mo pektar sa itong mga mata. Ano na kini? Lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas, kanyang katropa Gregi Magdaro, XFM News. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.